Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Gikumpirma sa Independent Commission for Infrastructure nga nakadawat sila og sulat gikan kang House Majority Leader Sandro Marcos. Sa maong sulat, gipahibalo ni Marcos nga andam siyang motabang sa investigasyon nga adunay kalabutan sa flood control scandal. Gilaong manusab nga motubag siya sa komisyon aron maghatag og klarifikasyon sa tanang isyung adunay kalabutan sa mga proyekto sa gobyerno. Ninumduman nga gilambigit si Marcos ni former Congressman Zaldico sa giingong maanumalyang flood control ug uban pang infrastructure project. Sumala sa ICI, hisgutan pa kung kanus-a ipatawag ang kongresista ug kung i-livestream ba ang maong hearing. Base sa guidelines sa komisyon, mahimo nga mangayo o executive session ang bisan kinsang giimbitar nga resource person ug ang pagtugot niini nga mag-agad sa ilang gitakdang pamalaod. Gitakda usab nga magpadayon ang sunod nga hearing sa ICI sa Biyernes, November 28. Ipahibalo pa unya kung kinsa ang motubag ug kung abli ba kini sa publiko. Kini sa lamang atong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages ng News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.